Gikagubtan sa mga residente ang usa ka dakong sawa nga napalgan sa ilaw sa usa ka nakaparadang sakyanan sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Aton sa pag-rescue, usa ka nag-rescue ang samdan human na paakan. Ani report ni Efren Mamak. Sa video makita nga daw dunay ginatabangan og luwas kining pipila ka mga residente sa ilawom niining usa ka nakaparadang SUV sa Quezon Avenue Street sa Central Poblasyon sa Dipolog City, Zamboanga del Norte pasado alas 10 sa buntag adlawng Lunes. Apan dili kini tawo, inay usa ka sawa nga napalgan sa sakyanan. Ginasulayan nila kini og bira aron i-rescue apan palisuray gumikan sa kakusgan sa sawa sa pagkapit sa maong sakyanan. Hinoon nabirara kini kadugayan apan ang ikogra ang unang nagunitan. Agresibo na matud pa ang maong bitin nga daw nangita og laing kapadulngan. Hangtod nga gisulayan na sa mga residente og dakop ang ulo nga bahin niini. Nasamdan sa kamot kining usa ka lalaki nga naka-helmet human napaakan. Taod-taod nadakpan ra ang maong sawa nga dunay gitas-on nga 5 feet ug na-turnover na sa otoridad. Gilayon sa bidala sa ospital ang lalaki na samdan aron mapatambalan. Hinuon luwas na kini sanglit dili venomous ang maong mananap. Matud sa DENR 9, ang maong sawa unang namatikdan sa mga residente nga nagikan sa usa ka truck nga nagdagan sa maong lugar. Milukso daw kini og mipadulong sa ilawom sa maong SUV. Dugang sa DENR nga ang maong sawa posibleng nangita og bugnaw nga lugar. Meron po. Basically, yung mga ahas ay cold-blooded animal yan. Medyo gusto nila yung medyo malamig na lugar. So, nag-i-start na rin po yung init dito sa area natin. Posible po dahil doon ay nag-iibang lugar sila. Gipaubos na sa medical treatment o rehabilitation ang maong sawa sa Regional Wildlife Rescue Center sa DENR 9 human makaangkon sab og mga samad atol sa hitabo. Ang ahas naman ay nagtakot din po yan sa atin. So iwasan lang po natin sila ma-corner. Kung meron tayong makita ay iwasan natin ma-corner. Pabayaan na lang po natin sila dadaan kung saan man sila papunta. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.